Marang hinluan na mo bye-bye guys, oh. Tungkol sa kadag kong bawd gabi, guys, oh. Sus, Ginoo. Nawa nagbasura. Doon na manggihapoy silahi, guys, oh. Habagat gihapon ang panganod, guys, oh. At makita. Sukad sa bagyong Tino, guys, hangtod karon mauton gihapon timpo. Doon na naman po kuno moabot nga bagyo. Nahinlo na tag among baybayon. Wa tay problema silhigon, murag silhigan, guys, oh. Managat na yung tingali ning bataa, guys, kay gadadyon magsakayan. Linaw naman pero napa may dagom. Kanang akong iro, guys, ba og asa ko naa lagi siya, oh. Tiger. Tiger. Tukoy tiger. Degyo ka naman ng baling bay. Tiger. Tiger. Di ko naman ng baling ko no da. Sukad nga nagbagyong Tino, guys, dagko na may og dagat kagabi lang, oh, atong makita. Hawa na kaadyo kagahapong adlaw daghang kay ng basura. Ang basura, guys, to ana dapit sa may suba jud, oh. Pero dire gikuha, oh, gihinluan aring dapita. Kay ngano, guys, ga taas man ang taob. Kitong pagbagyo kay hunason man karon kay nagtaob naman. Taob sa gabi, eh. Nidagko na po dag iyahang kuan. Iyahang dagat. Mainitong karong adlaw, guys. Sa ako ang hunahuna, pero naalagi, oh, dag-o man. Saan man, eh? Hatod pa sa uban, guys, doon ako noy musod na pud nga bagyo. Human sa Tino, doon na po ilaing bagyo super typhoon na bagyog ko na, guys. Ang botog tinuod ba ni? May pagawas og mga sakyanan na sila, guys, kay mulawd na. Kay matud pa linaw man.
Mamasin ta guys ug makaisda. Pamantay laing panginabuhi ang pagpangingisda raman, so nagpagawas na sila guys. Mamukot tingali ni si Bert. Basta mo gawas na ganin dako guys, pukutan ni. Tiger. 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 Di ra ba naman ng baling o tawgon. Tiger. Tiger, tiger. Nakahinumdum mo guys sa kahoy nagbabag aning amo ang baybayon guys. Ang kahoy nga naanod. Ako nang gipagabas guys kay basi anod na hinuon sa dagkong balon. Kaya nagsigil ra bag-uwan-uwan, mahadlo ko guys. So moabot ni sa amo ang balay, mao nang among gipagabas. Ato makita guys, mao ni. Salamat sa Ginoo sa iyang paghatag kanako og gasa guys. Grasya man jud ni Sidya kay gipaabot mo sa among baybay. Salamat lamang pud ko guys sa bagyo nga Tino nga niabot ning maong kahoy nga ako yung nagabas. Og dinner kutob guys. Ako mayon, bye bye.